Kay kita usara sa gugma ni Kristo. Kung mamatay kita uban kaniya, mabanha kita sa kinabuhing dayon. Kung sa imong kinabuhi gugma ang kadasig, ayaw na pangihitag ug laing pangbutang. Kay ang Ginoo anaa kanimo, kay kita usara sa gugma ni Kristo. Kung mamatay kita uban kaniya, mabanha kita sa kinabuhing dayon. Kung aduna kay igsoon nagkanto sa kasakit, likod na ang pagtuo sa langit ng gahom. Kay ang Ginoo mao ang paglaom. Kay kita usara sa gugma ni Kristo. Kung mamatay kita uban kaniya, mabanha kita sa kinabuhing dayon. Kung ikaw mangingayon sa isig katawo, linaw nga Diyos nun ang imong maangkon.